grade 6 student sa Pahak Elementary School sa Lapu-Lapu City gikatahong daryot makidnap apan maktan pulis sa dili makatumbok nga usa kini ka kaso sa attempted kidnapping. Adunay live update exclusive si Luan Merundina. May Bob, human sa hitabo kagahapon, nagpanghadlok na nga mo eskwela ang 11 anyos nga tinun-ang babay sa Pahak Elementary School. Absent sa klase karong adlaw ang 11 anyos nga tinun-an nga taguo nato sa Pangangdina. Nagkurog pa dihang gisaysay ang panghitabo kagahapon sa udto atol sa lunch break sa ilang klase. Kanang namay kanang sakyanan nga kanang nihunong niya siya nga aliday. Kaya na mo mama dito niya, anak ko nga, ay dili ko yan, dagan ko sa mong classroom. Matod ni Dina, gawas kaniya, may lain pang tinun-an sa tunghaan nga nakadunga niya paggawas niya itong higayuna o giag ni usab sa van driver sa pagpasakay. May eskwela ko, pero karon di ko may eskwela. Tay, sa may gibati ni mo karon. Misulti na makakasa inyong principal. Anong nakadlok pa magdawin ka? Mahadlo ko mabalik dito. Ang iyang inahan, kinsa naghatod og baon kaniya ni atong higayuna, nabalaka human naabtan sa eskwelahan ang anak nga nagsina og hilak. Niadto man din mi sa barangay kaya mong ipablatter. Pag uli na mo, dahil pa kaon, digit siya mukaon. Masingon, busog lagi kuman niya, magsisira siya higda diri sud. Ya, pag agon nga ato mi police station, digit siya kay mahadlok lagi siya. Apan bisan pa man sa hitabo, porsigido ang inahan nga patiwason og tungha ang iyang anak. Daan gina ko na siyang gingnan ginon nga. Ug nay mo kuan mga tawa, ayaw jud duol, ayaw gyud pan nay mo pasakyon ka, ayaw jud pagsakay kay kabalo biya ka sa mga balita karon nga nay mga ingon ana. Samtang gikonpermar sa principal sa Pahak Elementary School ang hitabo kagahapon sa udto. Matod sa principal nga si Susana Amora, bag-uhay lang nahuman ang ilang school activity niya adtong higayuna apan wa makabantay ang gwardya sa ilang tunghaan. Ni balik siya dagan, dati suway na ibalo mi. Ari siya sa sud. Ni sumbong siya sa kuan maestra. Kay napaman mi sa stage baya o pami ng out ba. Walay CCTV haduol sa tunghaan apan may kuha sa CCTV sa duha ka puti nga van nga naagi sa may Fuentes Road paingon sa tunghaan. Apan ang hepe sa Mactan Police Station dili pa makakonfirmar kung usa ba gayud kini ka kaso sa attempted kidnapping. So wa pa man tay lead na kung naaba to intention kay igo ra man nagpasakay kung naapa to siya intention anytime pwede na to niya kuha ng bata kay wala goy lain nakakita kay singon sa bata. Siya raman, why naka-witness niya? Wala tanan, why mo corroborate ba sa iyang istorya? Bob, gibutyag sa hepe sa Mactan Police nga mas paladman pa nila ang himong investigasyon. Samtang makigalayon usab sila sa barangay aron makakuha og kopya sa CCTV aron masayran ang plate number sa gingong puti nga van nga naagi sa dapit pipila ka minutos sa wala pa ang hitabo. Ug so far, Bob, mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. Thank you so much sa Luan Merundina sa imong live report.